Usa sa gitutukan sa mga otoridad sa Mandaue City ang clearing operation sa kasapaan nga kabahin sa Mahiga Creek. Adunay proyekto sa ang DPWH sa dapit nga apektado kay may mga nanimuyo pa sa danger zones. Ang report ni Nico Cirino. Padayon ang pagtrabaho sa contractor sa DPWH sa flood control project sa Mahiga Creek. Gipaspasan ang pagtrabaho ni ining riprap habig sa subang dako Mandaue City. Kung mahuman, isunod ang dredging o pagpalawom sa sapa. Apan giingong apektado ang pagtrabaho kay may mga balay pa nga nagbarog. Dredging na. Para ma-clear siya kay danger zone man kun dining dapita. Nasa tunga mo na nga among gipaabot kini na lang gyud kay wala na rason ang mga tawo nga mo kuan ba daghang sila kalibay gud nga di sila mahawa. Sa sitio mahusay, ang mga balay nga nagpatong sa sapa una nang na-demolish kaniadto. Apan giingong mihangyo ang mga residente nga magpabilin lang una. Apan sa atba nga bahin sa may sitio mahayag, may 7 pa ka mga balay nga nagbarog sa dapit. Ang mga nagpuyo mihangyo sa syudad, ipabilin sila o ipatuman ang on-site relocation. Kay matud pa milapas na sab sila sa 3-meter easement. Una na silang natanyagan nga ibalhin sa 6.5 relocation site sa Paknaan apan nagdumili sila. Dili lang kay ilaming og katon diri nya without muwa kay buraman mi og mga itoy ani og mga ero nga kwaon lang nya butang dito nya gusto nila papahawaon nila mga tao sa biya mi. Ang city ba andam ba sa mo proposal para sa kayuhan sa katawhan? Matud sa City Hall, gikinahanglang mahawan ang kasapaan sa mga nagpuyo sa easement zone aron mapatuman ang mga proyekto sa gobyerno. Ang ilahang mga repropping diha, mga mitigating measures. So, usagis maka-hamper nila is kaning atuarong mga informal settlers o currently occupying on the 3-meter easement. Nakig-alayo na ang dakbayan sa DILG aron katugtan ang clearing operations. Hinuon, gisaad nila nga tabangan ang mga maapektuhan. Mag-clearing para makapadayon na sila sa ilang project. So ang DILG nihatag og exceptions nya ato na lang nagi-comply. Namalik ang uban lagi. So among gibadlong to voluntarily vacate the area but still defiance gyapon nila sa ato ang paghangyo, huwag gyapon sila maminaw. Uban ni June Solon, Nico Cirino, Balitong Bisdok.